Do you think nagapaminaw ang mga boomers og podcast? Or do you think ako'y makapabuhat silang maminaw silang podcast? The conceited mindset jud is always there. Mura gito kanang mag-foster og community ba kay napansin ako internet sa social media ba kay dili gud gani siya enough para makig-connect with you guys. It's nice nga mustorya lang tag kabalo ko nga involved mo ba kay maka-relate mo, maka-feel mo og sa hala nahitabo pud gud na sa kuha, which is valid ra nga kanang wow, nagstorya jud ta ani. Kaya I don't think this is kanang naistoryahan jud enough sa internet, 'di ba? Sa internet puro sa gara-gara, puro sa trend, puro sa anything. Pero sa podcast, let's try to like connect good sa each other na ako nagastorya while ikaw nagaminaw. Nagapaminaw ra ka. Hassle no? Gapaminaw ra gani ka pero na-hassle na ka. Ana di, why? Moto, ang mga goals nako for this podcast. And I hope gyud nga maminaw jud mo ba kay lain po nagpodcast ra ko diri unya way maminaw. Mura tagbuang ani guys. Nausa day ay mo. Para di ay dayon.